Jeremias 45. Sa ikaapat nga tuig nga si Joakim nga anak ni Josias mo'y hari sa Juda, gisulat ni Baruch nga anak ni Nerias ang gidikta ko kaniya. Unya giingnan ko si Baruch nga ang Ginoo ang Diyos sa Israel miingon. Baruch, miingon ka, dili na ako makaantos kay gidugangan sa Ginoo ang akong mga kalisdanan. Naugtas na ako sa pag-agulo ug dili ako makapahulay. Busa gisugo ako sa Ginoo sa pag-ingon kang Baruch. Gilumpag ko ang akong gitukod o giibot ko ang akong gitanom. Buhaton ko kini sa tibuok kalibutan. Nagpaabot ka bag mga maayong butang alang sa imong kaugalingon? Ayaw na. Padad-an ko katalagman ang tanang katawhan. Apan makaikyas ka o dili mamatay. Bisan asa ka paingon. Ako ang Ginoo, mao ang nagsulti niini.